Morning guys. Kakaan namin sa mga budik-budik. Mga budik-dik. Diyan na budik-dik namang badzi ang mananggi. Hugot-hugotan agliig na. Kaktis naghugot. Kay arong maanad. Sama naman na hizang huktan. Gawas na nila mas puhon. Bujik-bujik. Hala, di na masigo na. Ke naman siya. Ay laman. Kaon, ayaw coba ha. Na. Mahaw na sila, mahaw. Morning day, morning guys. Morning day, morning. Bujik-bujik. Kailahang feeds ang managibutangan og kapulard. Sa gulan sa pulard kay arong mabusog sila ba. So i-mix na naman sila og pulard. Kinahanglan pan practice no mix og pulard kani kay anayon man ni puhon. Mapila na kani ka kilo gab? 50 kilos? 50 kilos ha? 50 kilos sa kaning baday? Mapila? 60? 70 tahon? 50 kilos na kuno ni papagabril eh. Sangke na sa mong kulungan. Buyag bukaan guys, ang laki eh. Batidik. So kung na sila dari guys ya. Uy, hapit na. Humana siguro ni Ron. Mana nilag koan. Payal tanan. Magtao na sila. O, gusto itao na ni store ko. Beam. Taora na og beam nila. O magama pa di ay. Magkuhan pa og kabilya no. Kuhanan pa man nagkabilya. Kaya mo malasi sa ikuan sa beam. Apply ko na skin care dari guys. Sisa ko nitig halo. Apil-apilin man. Nagisang pala. Liwat po niya gamay. Na, kung bati, kuya Kinkin. Sisa mo kunin mo mix. Tati. Si Rowena Salota, nasa Edmonton, Canada. Thank you for watching. So, welcome to my guys. Hi guys, welcome to my guys. Kuno yung skim kim, Kinkin. Hi guys, welcome to my guys. Ay, Paul, welcome to my guys. Nangana sila ice cream guys. Tiyan. Nga nag-ice cream ang mga kabataan. Si Kim Kim nag-ice cream. Kanta. Marami. Si Papa Gabriel nag-skim coat na dyan dahil ilam sa mga kuan kaningwa pa na butang nag-skim coat. Hey. Alam mo, nice na si Zaba. Bernisan na rin. Ha? Bernisan na rin kahoy. Oh, bernisan na ito. Pa nang kuanan. Nanganaan, lihaan kani. Kani, katiri. Palit patang liha. Nagilada rin, nahuman na sila o file sa division. Mahuman na ron guys. Unja, mahuman na sa ron o file o division. Nahuman batangan o beam. Magama pa dag-beam. Magama pa dag-beam. Dali ra ba na mahuman ang beam ko di? Kaya na, formahan pa. Formahan pa, sa magputol-putol pa og ko ano. Duway pa din na sadya. Formahan, human siguro ron. Huwag mamataod na. Kaya naguman guys, sa oras sa beam, dari nga so beaman na siya. Beaman na siya dari. Ay magbuhos, mamlay sila sa pusti og tiwas. Nagsining hatid na nila gahapon, naghatid gahapon guys. Salamat Kadzote. Thank you so much Kadzonin sa tanante. Yan na. Hapit na may dari. Hapit na mo. Balhin na may dari. Puhon. Ibawara mo. Ilia, agi mong mga crayon. Dana, kunga ari. May butang ato sulanan. Ako gisnack nila guys. Dapat bata darang nagsigig panggunit na sang lujo. Kudog-kudog. Sunod. Ito, hatad ko silang snack. Sanawang kilay ma. Sa karilang palaman. Kaya amang langka jam. Diyan na to. Man. Ang kilay. Nakilay. Yawang kilay. Ano sa may mong kilay? Kilay dragon? Ha? May bata na sunod guys. Sa zura pa dyan sa kaano ice cream gani ha? Sa zuha na dyan ka ice cream. Uy. Snack na. Ay, hala, naligid man. Uy! Ito kaligid.
Nang snack pa na sa agay peanut butter. Ag laman. Lami sa lang tug. Budik. Budik. Ang laki. Lami sa lang tug. Lami sa lang tug na. Hagok na ba dyan sila matug? Maghagok. Budik. Harvest ako dahil sa mga taong guys. Yeah. Kapila na harvest, kapila na. Naghanan ng harvest. Ay, kakuha naman eh. Kapila na natin harvestan eh. Naghanan ng bunga na. Naghanan ng bunga. Karay dyan isa ka puno rin. Grabe bunga. Ngayon itong mga puno siguro ni sa lusina. Grabe naghanan ng bunga si Jabiyag. Harap may turtahan sunod adlaw. Pila rin hagab. Bakit naman? Ano? May turtahan sunod Ah. adlaw. Ano? Pud. Ha? Gamatoy? Pila na. Dana naglusot. Ha ba? Kana. Sa pagluoy. Nagana ra pag amang saluyot na rin ang uan. Uy, daka ah. Uy, nasugda naman dahil nagkut-kut di ay guys. Major daka mga harbisan kay pangat-kut naman dahil sugod. Kana sa bunga, uy, guyag. Sa mo ni saluyot na mo. Ay, di aram tambal ka. Tambal ka sa mga saluyot. Oh. May pupuon, uy. Amunga na bagari pa. Uy, di naman ay bunga, grabe ah. Di naman ay bunga katang kuan, limon, tarawa. Uy, di na ay bunga guys ya. Hala, Napadadak ka na. Wow, hala, naman ay mga bunga pa. Medyo naman tawag din hilabtas mga kuan. Mga bata. Ah, nagana na. Uy, nakabunga na dyan guys. Tindog na buhin, tindog. Mo nagkatong dito ilan nanay. Mo na sa mamunga guys, nga grabe nagkaakadyo. Ano na? Buong nagkaunda na kuan. Di na ka magtambis, nanalingsing na si Ja. Hawa na ag ka ng kuan. Itong awong. Ja. Ag amang kabulang hujan. Dahil amang bulang hujan guys na. Oh, dan na tagas na no. May at least na mapaabot pohon. Bulang hoy pila ka puno. Wala man kamunggay tambok bujag. Yan nagkuha namang tawong na guys. Thank you Lord na may kuhang tawong daghan. Na harvest og daghang tawong. Harvest na ag person og daghang talong. Then nagibutangan pa pag Gabriel og skim coat. Kuan pa ni siya guys, primero. First coat. So utrohan pa ni siya. Oh, di man makuan uga ditsuhon kay basa pa man. Ni kuan na ni apply na pag sa utro ni kahaman lihaan siya rumuhamis ba. Lihaan siya ka konting talan pa diu na. Nami siya pamahon sa siya. Apply na pag sa utro. Ito. So, hapit na ka dyan. Hapit na human. Uy, tangan. Very good, Kazo. Muna mo ikabisihan datos, bye. Okay, very good, Kazo, guys. Bet, alam ko. Tukita. Okay, Kazo. Iliakim is burato. Ngano naman yung nakuwang naman imong B ug R naman yung nagkuhan. Sa imong U, di na masunod sa R. Hona, nansa na braato naman eh. Nansa naman eh, baylo naman. Kaning imong kuan, kanang sunod sa B, U, kani baylo na sila. Kanang U dari na sunod sa B, nang R dari na baylo na silang duha. Na broato naman eh, broato. Kani di ay. Ha? Sakto na imong kuan. Iliakim is ang imong broato na baylo. Di naman dari ag U, na sunod ag R, nga na B, na U R A T O. Nabaylo man, pero very good na ag suwat, sa supla man ang dari nabaylo siya guys. So, gana ning agi. T. Nagay Papa Jesus. Kuros. Muraog. Papa Jesus. Ikaw, dada to. Suwat pa ka to. Ako, kuhan pa na kang
kuan makatong musket. Di pwede. Pwede sa ratong gabi Man baka. Na naman day makaon. Kasik mo man day makaon. Mantuga ra kay dali ka juning kujog. Lili sa tog. Ano may papa? Ha? Hama. So si Midares ko guys kanang na ay ayron to na. So ugma ang ang ilang itaod na beam. O di ay magtaod maggama pa sila og kanang singgan na para kuanan sa beam. Putaw. So mo na ilang gihimo karon di Pag human nila ganiha og file datos division og datos lodyo. Pag human nila file ganiha there is division dani division og kanang danas lodyo. Naghimo na sila og para taod nga kuan beam diha. Putaw man day na siya kasi nga naon. Ano ba to? Pormahan bitaw sa datong nay posting nga gigama nga katong nay bakal kabilya. So mo na siya na. Mo na siya atauran sa beam dana dapit. Ihawid siya dana nga ngadto karong ligon siya. Adto pas pikas. Nja mo to ilang mga hinimo. Kana na. Tiwas pa sila himo ugma kana kuan. Kanang na ay nakuwang agama ang kabilya. Hindi na daghang ring nila gigama dia. Mo na nga na anda siya guys. Mo na ilang gipangbaw ganina. Kama man na siya magdagpugeng sa kabilya. So mo na siya gihimo nila ganiha. Para dato mako ang beam. Kimi. Batang gamating. Yan ang mga kuan sin po mataod na adto siya. Nig human og taod sa beam, mapanday na dana siya para tauran sa sin. Pano? Oh, dana siya. Cool na guys, hapit na. Tadan, hapit na dun siya. Halati. Hapit na gajud, hapit na. Hapit na mahumanag among bathroom. Ta, muli na mi kay hapon na. Da. Kapag among kuan, daag tanang uban nga kanang halublak o bunbun. Gagaban, to nakasud sa sako ag katong mga inayag. Inayag nga bunbun. Hapon na dara sa mga guys, alas 6 na. Alas 6 na kahaponon. Aga mga guys, ito pasud. Ana. Ito agianan. Ito, itong may halublak nga nagbarag. Ito to'y halublak nga nagtapok. Ito dito pasud sa amo. Mula ka raw pila kalakang gikan sa kalsada. Nanagamang